Maayong hapon sa atong tanan, Puerto. Salamat sa Ginoo sa kabaskog sa lawas nga gihatag niya sa atoa. Angayan gid siyang pasalamatan sa iyang gibuhat sa adlaw-adlaw. Sa tinuod, naghatag ang Ginoo og pila ka adlaw sa ato og tagaan pud nato siya og gamay nga panahon karon. Niami karon sa inyo ha kay mag-share mi sa pulong sa Ginoo. Bago ra mi nahuman sa among Sunday service og niami aron mag-share sa pulong sa Ginoo sa inyo kay gihigugma mo sa Ginoo. Wala ni bayad igsoon, dili may pareha kaniyadto sa mga uban nga magsuroy-suroy o mangayo og kwarta sa inyo. Kini libre ra ni siya. Kay ang kaluwasan libre man. Gusto lang namo i-share ang pulong sa Ginoo sa inyo ha. Kay sobra kay kadako ang gugma sa atoa sa Ginoo. Bisan siya mismo ginaog na diri sa kalibutan aron ihatag niya ang atong kinabuhi. Ug naa siya sa krus sa Golgota namatay tungod sa atong mga sala. Muna nga gusto niya ang mga tao maluwas. Busa dili ni siya pagpasikat or panpandaot sa mga inyuhang pagtuo. Sa tinuod gusto pa namo ipalawom ang inyong pagtuo sa Ginoo. Dili ni siya para lang musikat mi, wala po akong purpose ani kay isang yaw ang pulong sa Ginoo sa inyo kay gusto gid sa Ginoo maluwas tang tanan. Kay pinaagi sa pagtuo, maluwas gayud kita. Pinaagi sa grasya sa Ginoo, maluwas gayud ta. Kami di ay ang mga born again evangelical Christian, taga-Agusan rapod ni Sambulawan. Among church kay Ginganlag Ruach Church. Usa na siya ka Hebrew na pinulungan og born again nga igsoon. Libre ra na among pagani diri og gusto sa mga youth namo nga mag-share sa pulong sa Ginoo. So do na may mga youth na gusto sila mag-share sa ilang talent, sayaw mo mag-share sa ilahang pagtuo sa inyo ha. Balikon na ko igsoon dili ni siya pang pandaot sa inyong reliyon. Unsa man ang atong pagtuo nga mong i-share lang si Jesus Christ walay lain kundi siya lamang ang tinuod nga Dios. Walay lain nga mangluluwas nato. So doon ako i-share sa inyo ha. Usa siya ka youth na mag-share sa pulong sa Ginoo karon. May nga po maigsoon, kami din mga youth maigsoon aron magsangyaw sa pulong sa Ginoo maigsoon. Nami dire sa inyong atubangan aron mag-share sa inyong mga pulong sa Ginoo nga wala kini bayad mga igsoon. Kini siya maigsoon kay libre kini lamang maigsoon. Ang ako ika-share sa inyo maigsoon, dili pa ulahi ang tanan nga maghinusol sa Ginoo maigsoon. Kita tanan maigsoon, anak kita sa Ginoo maigsoon, walay usa sa to nga dili anak sa Ginoo, anak kita sa Ginoo maigsoon. Gipangita ta sa Ginoo maigsoon aron mo balik sa maigsoon. Gipangita ka niya aron maginulsol ka sa imong mga sala ug sa imo beto pagbalik igsoon sa Ginoo. Maglipay ang Ginoo na maigsoon. Namagay sa Bible maigsoon ang 99 ka karnero iyang gibilin para lang sa isa ka karnero aron mo balik sa maigsoon. Dako na kay kalipay ang Ginoo maigsoon kung ikaw mo balik ka sa maigsoon, dili nimo unahon ang kalibutan ng mga buhat, dili nimo unahon diri sa kalibutan kay ang kalibutan lumalabay lamang kini maigsoon. Kay kung naman kay mga problema igsoon doon sa Ginoo ug ayaw ka ulaw kay ang Ginoo maigsoon mutabang siya sa imo maigsoon, dili siya sama sa tawo maigsoon nga dili katabangan pasagdaan na ka maigsoon kay ang Ginoo andam siya maminaw sa imong mga paghinulsol sa mga kung sa mong problema maigsoon andam siya maminaw, andam mo siya maghatag sa imong mga blessing maigsoon bisan matuod nga nakay sala gagmay mo og dagko maigsoon pasayloon yapon ka sa Ginoo maigsoon kay nasa Isaiah 53 verse 3, kitang tanan sama sa mga karnero nga nasalaag ug walay musubay sa hustong dalan. Di ba maigsoon kita yung tanan nasalaag sa dalan kung asa ang kamutuoran maigsoon.
gipangita ka sa Ginoo maigsoon kung asa man jud ka paingon, kung asa jud ka motuo. Dito ka sa mga nagsimbang mga Dios kay ang mga tao manggod karon maigsoon na malikmata manggod kay nagsimba sila sa dili ka motuoran maigsoon, nagsimba sila sa kahoy, sa semento maigsoon nga dili Ginoo maigsoon sama ng Dios Dios. Kay ang kana mga Dios Dios dili na siya Ginoo maigsoon. Suminto na siya maigsoon nga gibuhat sa tao maigsoon kay kana siya dili na siya makadungog, dili na siya makahatag og blessing, dili siya gapaminaw sa imong mga pagpangayog pasaylo maigsoon. Kay kana kasatanas man na maigsoon gigamit niya maigsoon, nahimulag lang ta diya sa mga Dios Dios. Abi nimo maigsoon kanang mga Dios Dios mo atong Ginoo dili. Kay sama pud sa kuha maigsoon na malikmata po ko ana maigsoon sa una nga nagsimba ko ana. Kay kana man day maigsoon dili na siya Ginoo day nato maigsoon kay atong Ginoo nasa langit naglantaw sa ato ug nagulat sa to kuno sa ta mo balik sa iya ha. Kay kita mang tanan good nga nasa laag mo kita sa dalan sa kamotuoran wala ta kabalo kung asa ta mo paingon. Kay kana magsi Satanas maigsoon naaran gud siya permente aron nga dili ka makaato sa kamatuoran maigsoon dito jud ka nga ipaingon sa impierno kay ang impierno maigsoon grabe jud kay nakainit maigsoon as in init jud kayo bisag wala ko kato maigsoon pero feel na ko maigsoon init jud kayo na wala na kapahuhayan nito maigsoon torturon jud ka dito sa ni Satanas maigsoon wala jud katapusan nito pamputlo na imong mga usa pa magasimong lawas maigsoon luoy jud kay ka dito sa impierno. Kung gusto ka mato sa langit maigsoon, paghinulsol sa imong mga sala. Kay andam ang Ginoo nga maghinulsol sa imong sala. Karon, maghinulsol ka sa imong sala, andam na ang Ginoo maminaw sa imong mga igsoon. Kay dili na siya sama sa tao nga dili ka pasidunggan sa imong kung or sama ng mga kanang mamaylo ka maigsoon. Di ba naiuwan maigsoon nga dili sila mamaylo kay tungod dili sila ganahan nga ingana maigsoon kung sa Ginoo ka model maigsoon tagaan kaniyang mga blessing pasiluon pa kasi mo sala dili siya sama sa mga tao dili sa kalibutan maigsoon apan siya gidakdakan sa Ginoo sa tanang kasalanan kung ikaw maigsoon kung interesado kay ka maigsoon nga moduol balik sa Ginoo maigsoon andam ang Ginoo sa matag adlaw maigsoon kay ang Ginoo maigsoon napit na siya mo balik maigsoon wala ta kabalo kano sa siya mo balik maigsoon wala ta kabalo unsay adlaw unsay oras maigsoon unsa nga year maigsoon busa mag ready jud ta kanunay maigsoon karon ugma ug hangtod santog maigsoon nga dapat mag-ready jud ta maigsoon dili na to tiaw-tiawan ang pulong sa Ginoo dili na to angay katawan kay dako kay kagkasilot ana maigsoon dili nimo ang pulong nga dili nimo ilabay sa imong dalunggan maigsoon dapat nga ang pulong sa Ginoo dapat ikasing-kasing nimo maigsoon magbasa kag Bible kay ang Bible maigsoon diha ka makahimutag nga unsa jud tinuod maigsoon kay sa Bible maigsoon nag-ingon sa Exodus 20 verse 3 ayaw ka mo pagsimbag laing Dios gawas ka nako kana mga Dios maigsoon dili na to na Ginoo maigsoon kay kana iya na ni Satanas kay gusto sa Ginoo maghinusol ka sa tibok nimong kasing-kasig gunahuna naon nimo ang Ginoo sa matag adlaw dili ang kwarta kay ang kwarta lumalabay lang na kung nama kay problema maigsoon duol sa Ginoo duol ka sa Ginoo maigsoon dili nga mudol ka sa imong barkada inana istorya nimong tanan mga problema dili istorya nimo sa Ginoo kay ang Ginoo mo tabang sa imong mga problema kung for example wala kay pang palit og mga kuan sa imong anak duol sa Ginoo maigsoon kay ang Ginoo andam na siya maghatag og blessing sa imo gagmay man og dagko maigsoon na diri sa Lucas 15 verse 6 og dadon pagbalik ngadto sa ila unya iyang kapito ng iyong mga higala ug mga silingan maglipay kita kay akong nakaplagan ang nawala kong karnero
For example, maigsoon, na ay 1,000 ka karnero. Tas ang isa maigsoon nawala siya sa dalan. Ug ang 99 ka karnero maigsoon gipasagdan sa Ginoo kay ang 99 ka karnero kay mga kalibutanon kaayo, ulay pagtuo sa Ginoo ug katong isa maigsoon gipangita sa Ginoo ug ikaw na to maigsoon gipangita ka sa Ginoo kay kabalo ang Ginoo nga andam nimo siya dawaton maigsoon, dili nimo siya angay kalimtan maigsoon kay sa matag adlaw maigsoon kay dapat nga paitaan dyan na to ang presensya sa Ginoo maigsoon kay kung wala bitay Ginoo maigsoon asa kita padulong sa impierno. Lain jud kay na maigsoon kung padulong dito sa impierno, lain kay ngit-ngit kay dito. Dili kaluwasan dito sa Ginoo maigsoon kay ulayin naman ang tanan. Naay mga tao rito maigsoon dito sa impierno nga Lord, tagaay pa kog chance, Lord Jesus Christ, Lord, tagaay pa kog chance, pero wala na. Sa napaka sa kalibutan maigsoon, giuna nimo ang kalibutan, giuna nimo pang disco, pang nirgalyo, pag inom-inom, wala nimo gi hunahuna ang Ginoo. So sa pagkamatay nimo mga igsoon, dagan gyud kag sala, asa ka pa dong, di ba sa impierno? Dito na ka maghunahuna nga may pada na matinud-anon ko sa Ginoo, may pada nag-share kog pulong sa Ginoo pero wala na, ulayon ang tanan. Mientras napaka sa kalibutan maigsoon, mangayo kag pasaylo sa Ginoo, kinapaman ka diri kay ang Ginoo hapit na siya mobalik, hapit na mag-rapture maigsoon. Wala ta kabulo, di ba maigsoon kung kano siya mobalik. Bisod pag nga magtakaratag imo nga karon ang Ginoo mobalik dili. Dapat all the time yun ta mag-ready maigsoon. Dapat nga apsayo na to tong kasing-kasing gunahon na nga maginulso siya ug mugduol siya maigsoon. Dapat nga dili ta mag-aksaya og panahon siya. Mag-ampot ta kanunay maigsoon nga mga ikagpasaylo nga Lord, sorry kay Lord sa akong mga sala. Lord, sorry jud kayo Lord nga giuna pa na akong kalibutan no, Lord, pasaylo jud ko sa akong mga sala kay wala tiga giuna-una dapat inana jud maigsoon. Hunaw na ang Ginoo maigsoon dili eskwela, dili ang pag-TikTok mga pagsay sa mga kalibutanon nga dili iya sa Ginoo. Ayaw na buhata maigsoon. Buhata ang mga pag-awit sa Ginoo, mga sugo sa Ginoo diya sa Bible. Tumanan na maigsoon kay kung dili bitaw na nimo tumanan ang mga sugo sa Ginoo diya sa Bible, kalaglagan jud ka paingon maigsoon. Busa mag-ready ta kanunay ug maghinulsot ta sa tong mga sala sa tibok na to kasig-kasig una-una og mura to ko i-share maigsoon. Mura to ko i-share maigsoon og dapat maghinulsot na ta sa tong mga sala og thank you kay maigsoon sa inyong pagpaminaw. Kung kinsa man tong andam nga modol sa Ginoo og magpangayog pasaylo, mag-ampot ta karon maigsoon. Lord, pasaylo ako Lord sa akong mga sala, Lord God Jesus Christ. Pasaylo ako Lord Jesus Christ nga giuna na akong mga kalibutanong mga buhat. Giuna pa nako ang mga pagdisco Lord. Pasaylo ako Lord og Lord unta Lord God Jesus Christ nga dawaton pa ko nimo Lord God og unta Lord God Jesus Christ nga luwason ko nimo sa mga tanang mga kasaypanan diri sa kalibutan Lord og Lord dili na unta Lord God Jesus Christ nga unta Lord God Jesus Christ nga dawaton pa nimo sila Lord God Jesus Christ sa ilang mga sala Lord og Jesus Christ pasayloa man sila Lord kung unsa man nilang gipangbuhat Lord nga mga kadaotan diri sa kalibutan Lord God Jesus Christ Lord pasayloa sila og dawaton sila sa tibuok kasi muna nila Jesus Christ og Lord God Jesus Christ nga unta Lord nga hunaw-naon nila imo presensya Lord God Jesus Christ sa matag adlaw Lord magbasa sila og Bible Lord God Jesus Christ Lord dili lang sila Lord nga hunaw-naon ang kalibutan Lord kundi dili hunaw-naon pod nila ang imo presensya Lord God Jesus Christ og ako ibalik ang tanang duog himaya gasya og mga panalangin kanimo lamang Yeshua Mashiach Yahweh Jesus Christ Spirit. Amen.